Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang mga tinun-an nakalimot sa pagdalagpan apan didto'y usa ka buok pan sa sakayan. Unya mingon si Jesus kanila, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo og ni Herodes. Og nag-ingnanay sila, gisulti niya kini, kay wala man kitay pan. Nahibalo si Jesus kung unsay ilang gipanagsultihan, busa gipangutana niya sila, nganong naghisgot man kamo mahitungod sa inyong wala pagpakadalagpan? Wala ba gihapon kamo makasabot? Bugo na bagayod kamo kaayo? May mga mata man unta kamo, dili ba kamo makakita? May mga dunggan man unta kamo, dili ba kamo makadungog? Wala ba kamo mahinumdom sa akong pagpikas-pikas sa 5 ka pan alang sa 5,000 ka mga tawo? Pila ka bukag ang napuno sa mga salin nga inyong nahipos? Napulog 2, mitubag sila. Og sa akong pagpikas-pikas sa 7 ka pan alang sa 4,000 ka mga tawo, pila ka bukag ang napuno sa mga salin nga inyong nahipos? 7, mitubag sila. Ug wala pa ba gihapon kamo makasabot? Miingon si Jesus kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kamao sa di ay muhingan si Kristo bugo, no? Bugo na bagyod mo kaayo, di gyud mo kasabot. Og unsa may gipasabot ni Kristo paghingala niya kanila bugo, nga wa sila kasabot tungod kay nakasentro sila sa ilang kaugalingon nga panabot. Wa sila magsentro, wa sila maggamit sa Dios nun nga pagsabot. Duha man guni ka paagi ang pagsabot sa atong kinabuhi ug sa mga panghitabo sa kinabuhi. Naay Dios nun nga pagsabot, naasay tawhanon o kalibutanon nga pagsabot. Godly way o worldly way of understanding. Pangutan na imong tupad. Lingi ah. Ing na bugo ka. Kunwari. Ang saman ka, bright o bugo. Kanang mahimong summa cum laude, valedictorian, top notcher, dinhis kalibutan, tawgo na sa kalibutanon nga pagsabot nga excellent, bright. Nya kadtong nahagbong, kadtong di kapasar, tawgo na sa kalibutanong pagsabot nga bugo. Pero kanang atong valedictorian, kanang mga top notchers, kanang mga doctor, doctor of unsa ba na mga doktor, doktor, mga PhD, PhD diha, wa pa'y siguro nga sa matas Ginoo bugo. Sa dihang ang Ginoo niingon ni Noe, 7 ka adlaw gikan karon musugod ang uwan nga dili matapos sud sa 40 ka adlaw, ug sanapan sa tubig ang tibuok kalibutan ug mga matay ang tanang tao. Busa paghimo dayon og barko or arka, humna gina aning 7 ka adlaw, kay kun dili apil sa kagkamatay. Unya sud sa arka kuyog sa imong mga pamilya, Nya pagdasad og mga mananap nga paris-pariso nimo, tanan yung mananap. Kung kamo pa kahisultihan ani karon, pananglitan ron katong nagsalmo dire, sultihan tos Ginoo, panghipos dayon kay 7 ka adlaw ron, brad, mulunop na, maunag kamatay ng nagwali, kinahanglan di di jud ka maapil mo na ang buhata, palit gyud slot na. Kay ang tanan nga mopalit og slot sod sa 7 ka adlaw nga straight yung mopalit, dili mga matay ana. Ayon sa man o kuan mo, mutuman mo. Tanawa ang mga reaction siya kani bamba ni pariya ba slot ra gid na iyang kay bawa. Mao to nga si Noe naingos buang nga nagdali-dalig himog barko taliwa sa yuta nga lapad kaayo nga wa gi dagat, og nagsige pagpangimbitar siyang mga kauban, bay dali taghimog barko kay maglunop. Buang kada kainit arong adlaw, maglunop na ron. Gikataw-an si Moises, si Noe, gikataw-an ingon na nayabag na kana nalisuan naman gina tungod ba na nang iyang sigig ampo-ampo na nalisuan nas pangisip, oy wa na nas maayong hunahuna, buang na na. Now kamo makakita mog tawo nga mokalit ingon niyo maghimo tag barko kay maglunop ron, motuo mo? Tutok lang muna ako. Nakaron unsa may nahitabo matud pa sa unang pagbasa, pag abot gyud 7 ka adlaw, uwan dayon 40 ka adlaw, hurot gyud og kamatay ang tanan. Si Noe ra og ang iyang pamilya og ato mga anak, mga mananap nga iyang gisakay sa arka, mao ray wa maapil. Ngano man nakasabot si Noe sa gisultis Ginoo. Daghan nato dinhi sige simba, apil nako sige gwali, pero di kasabot sa gisultis Ginoo. Oh. Bugo, mga bugo. Nabitay ilang giingon na namo ko'y kailagod nga porting brighta, daghan kay na-achieve, top notcher gyud kanunay, pero napaangkan lang og habal-habal driver. Nya gibiyaan pag yun. Mo nang gasigi rog atiman sa iyang anak nga produkto sa habal-habal driver. Pagkabugua, kabugua gyud. Og kita magtan-aw ta ba? No. Nasa ko'y kaila nga valedictorian sa high school ba to, elementary. Wa katiwas og eskwela kay gitukhang sa uyab. Wa katiwas. As kabuguan. Di mo kaingon tanong. Nasay pari, mga obispo nga ninggawas sa pagkapari o pagkaobispo kay nakapamabdos og babae. Tambugo ag yung parian. Makaana ta ba? Og nga naman, tungod kay dili ka maong mosabot sa pulong sa Ginoo. Nakaron unsaon man nato aron makasabot tas pulong sa Ginoo? Kibaw mo? Wa mo kibaw? Ako wa sa ko kibaw. Kanusa ako wa siguro bugo sa kay ko. Sila si San Metodio, San Cirilo, San Valentino, kani San Vicente Ferrer, sila sa San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Mother Teresa of Calcutta, kana pa mga santos nga tong nailhan, Saint Francis of Assisi. Mo ni sila ang mga bright, mga maalamon mahitungod sa pulong sa Ginoo. Nya unsa may hinungdan nga nahimo silang bright, dili mga bugo. Ha? Para nako ang number 1 gyud, dali kay kang kasabot sa tao nga imong gihigugma. Kanang maghigugma ay magkasinabot din na sila. Usahay gud way tingugay, mata ray palihukon, makasabot dayon. Bantay mo na. Uy. Pero kanang wa mahigugma, magpitok-pitok ra ng mata, perti na nimong explain, gapitok-pitok ra ng mata, di gina mo tubag inighuman ang gibuhat, di ang katong imong gisulti, lain ang buhaton. Muna atong giingon, naminaw spikas dunggan, milapos lang sa spikas, wa kasud sa kasing-kasing, kay ngano man, wa man mahigugma. Pero kanang nahigugma, ay sus, wala pa'y pulo nga gisulti. Mobitan ang naikanta nga paborito sa nako. Ako sa nang ididikit sa akong mga gihigugma sa una. Kana bang, kailangan pa bang ako ay tanungin? Ano, di ba? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Ano? Na mahal, ang sa tala, na mahal kita. Wala nang iba. Masdan mo't nakita. Ang sa tala, sa aking mga mata. Ah, sinangga na. Ang mata, musulti din na. Pero, masabtan din mo. Kana bita mga ginikanan, maingon din na, kana ako mga anak, mata pa lang nako, kasabot na na. Di di ka kasabot sa mata sa imong ginikanan, inigsigas mata anak. Mawa na, riyay patay, piti na sa koronani. Kasabot na yun ka. So, unaha gyud nahigugma. Kung nahigugma kas Ginoo, dali kay kang kasabot siyang gisulti. Nya ganahan sa kang mutuman siyang gisulti. Bisan pag ang ubang tao di na mutuman. Mabitan ang naatay mga model sa paghigugmaay, Romeo and Juliet, mga inana ba? Nga bisan pag you and I against the world, mupadayon gina sila. Na ubang mga anak mulayas kay mukuyog sa gihigugma nga wa kauyunis mga ginikanan, willing ka mo risgo tungod og alang sa imong gihigugma. Mo na karon Valentine's Day maron. Ilingay mo to pa din, Happy Valentine's. Happy Valentine's Day. Ana. Ang makasabot ra gid anang tinud-anay anang Happy Valentine's Day, ang makasabot ra gid ana ang naghigugmaay. Pero ang wa maghigugmaay, nangayabag, mga buang, na dit-dit, mahal pa kayong rose karon. Nya, nangayabag na sila. Ano na mahal mo nagmaayo ang mga rosas? Ah, kaya ang mga buwak man ron mo ay isigig hatag. Nya, fully book sa kuno ang mga short time karon. Fully book. Ah, ambo tinuod ba? Testingin ninyo og tawag. Ah, da puno jud kuno kayo. Wa sa ko kay bawo ana kay wa pa man ko ka-check in, basi karong gabi no. Nganong nganong nangapuno man na dihang mga lugar nga kanaganing kuan, mga check-inanan. Oh, mao sa to ilang way of understanding Happy Valentine's. Ang mga restaurants karon, mga fast foods, daghan kayong mga on. Daghan kayo managdaan ang mga nay heart heart, kugos anang buwak, proud kay ba. Tagaan dayon tulo ka buok rosas, bugkusan anang naang murag plastic-plastic, nya butangan dag dedication, nya ihatag dayon, agbay dayon, tokhang dayon. Ah, sus, naamong las tulo ka buok buwak. Pagkasunod si mana, gasuka-suka na. Di sad nako kalimtan nga karong adlawa, birthday ros akong mama, si Valeriana Tabornal Ubod. Namatay siya April 26, 2011, 7 years kos pagkapari. Natao siya 1930, bana-bana ra to. Nya 2011, mga 81 years old siya pagkamatay niya. Nahimo siyang Valeriana, kaya ang iya mong tatungan kay Valentina, ingon siya. Kita man kuno siya salida nga Valentina, o kana bang nas libro ba nga katong babaeng daghan kayong bitin. Nahadlok ang iyang papa nga angan dahil niya daghan kayong bitin diri giilisag Valeriana. Mo na iyang angga bali nang bali. So ambot hain ka turon gibutang sinang bali no. Si mama bali. Oo na, ako rong hinumduman akong mama kay katong akong mama kusog kay tumang latos. Ang iyang rason nganong latoson may kay nahigugma siya namo. Purti kita namong labod hapit kada adlaw Latusan gimig labing minos kaduha. Kay nauso pa ni karon mga child abuse nga balaod, na priso na tong inahan na to. Aniyam ni akong mango din eh. Miyo, latos gyud. Magpakaihi na lang gud mis kasakit. Nya kung si Papa mo aksyog badlong, apilog latos. Ni kalma-kalma ra gyud ang akong pag-experience niya anang latos hapit kada adlaw kausa. Ni minos-minos pag edad na kong mga 10 anyos. Hangtod na padong paubos. Pagka 14 na akong edad, wa na latos. Ningon pa kong mama gani pagka 14 akong edad nako, ma, gimingaw na ko sa imong latos. Na. Pero katong gagmay pa mi bla latos kay nahigugma kuno siya namo. Ambot lang. Na tinuod ba to? Lain-lain lang tag pamaagi ba sa atong pag-express sa gugma. Pero si Kristo pag-ingon niya, pagbantay mo sa igpapatubo og pan sa mga Pariseo og ni Herodes. Unsa may iyang ipasabot ani? Kana manggong gugma makapadasig nato, mo influence, usahay sad mo enslave nato. Kanang gugma ba? Usahay mabilanggo tas gugma, maulipon tas gugma, maulipon tas atong gihigugma. Nya unsa man na nga ingon siya pagbantay mo kay ang nakapatubo, nakapadasig, nakapa-inspire sa mga Pariseo og ni Herodes mao ang kalibutanon nga mga butang. Kani bang kwarta, gahom, dungog og mga sala. Daghan kay nato karon naulipon sa sala. No, naulipon anang kahakog, kadawo, naulipon anang siging kasuko, siging og kana ganing dumot, siging kinihaay, siging pinatyanay. Nya moingon dayon, sabta ko ninyo kay mao ni ako. Ako ni. Ana, naulipon. Nya nasa nato naulipon sa Ginoo. Siging panghatag, siging tabang, gibiyaan ang pamilya, gibiyaan ang tanan aron mo atiman o moalagad sa Ginoo. Makaingon sa ta, nabuang nasad. Ni karon, asa may gusto ninyo nga magpakabuang mo? Magpakabuang mo sa paghigugma sa mga butang sa kalibutan o mga tao sa kalibutan, o magpakabuang mo sa paghigugma sa Ginoo o paghigugma sa mga gihigugmas Ginoo? Letter A, higugmas kalibutan. Letter B, higugmas Ginoo. Inyo, A or B? Ang nahigugma sa A, di gina mo palit og slot. Magyaw-yaw pa na. Maningil pa na sa utang. Ang tinuod nga nahigugma sa Ginoo, kusog kay na mo palit og slot. Malipayon kay nang mo palit. Ipamaligya pag unang ilang mga baka, mga kanding, hastang ilang sakyanan ibaligya aron lang makapalit og slot. Oh. Nya. Saman. Palit mo og slot. Ah, namalit naman mo pero baligya gitong tanan. Isa mabuang sa tana pader. Si Noe gibiyaan ang tanan. Si San Vicente Ferrer, si San Metodio, San Cirilo, San Valentino, gibiyaan ang tanan. Unsa may resulta, kamao silang mohigugma sa tanan. Basta mobiya na gani ka sa tanan nga imong gimahal aning kalibutana, kamao kang mohigugma sa tanan. Apil ng imong kaaway. Kay kana magong paghigugma nimo sa imong pamilya, imo mangunang self, kanang imong balay, imong yuta, imo manang self. Pero biyaan na nimo, mahigugma na kastanan in godly way. Nya dali kay kang kasabot inigingos Ginoo kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Kasabot dayon ka ana nga mao dinay paagi aron malipay ang imong gihigugma. Ano bang moingon na ka, andam kong masakitan aron ka malipay. Sige, lingay man tupad. Ing na andam na kong masakitan aron ka malipay. Sige. Sige na ba? Labaw pag yung kang Kristo, ingos Kristo, andam kong magpakamatay aron ka maluwas. Nindog na ta.